Hello guys, mayong hapon. Nanaw dari sa Cebu. Mo ni siya ang Cebu. Gikan airport. Isundo ko sa akong driver. Si Mr. Simon. Driver. Pick up and drop off. Mao ni siya diri karon ang sitwasyon sa trafiko sa adlawng Sabado diri sa Bagong Bridge ba daan? Ay, correction, daan nga bridge. Mactan Bridge nga old. Mao ni diri. Mao ni siya ang kuan. Ay di record na bi. Ha? Lang. Sayop jud. Kay, Sayop. ano sayop man? Bahalag sayo, pala edit. Mao ni tinuod. Mga motor. Mao ni siya diri. Kansagat. Saman kansaga or what? Allah. Nahinay lang ta kay Allah. Saman to. Nasangit. Lawom kayo. Tanawa. Lagi tanawa. Oh my god. Ito nga no. Guys, nasangit among sakyanan kay perting dako ang mga libaong. Unsan man diri wala man giayo. Nahinay lang. Ay wah, to mga motor nagkuna na. Lahinay lang sa kay perting lauma ang mga kuan libaong. Ay. Mao ni ang Cebu Bay. Ha? Grabe, adlong Sabado. Mao ni diri napita. Allah, mao na ni siya. Ay diri kili dapit wala stick. Din kani kansagan ani no? Oo. Di ba patig kasada kansaga? Dili na kayo. Inay lang Allah. Dili na kay. Sa man ni wala man ni giayo diri. Kisa may pan diri. Mayor ng lugar. Padong manis pa na kay mo kuan ning isa. Cut off na. Ay, deep. Patay ka. Inay lang. Aywa. Okay. Ano ni siya? Kansaga. Konsolasyon, di ba? Di pa paknaan pa nga. Paknaan or unsa ni nga lugar. Mo ni ang Euratics. Okay. Kuha ni siya sa sponsor. Euratics. Sponsor mo ni Bisayang Gwapo. Going to Compostela, Cebu. Mo ni siya ang kansaga. Napay suga-suga. Tinuod. Aywa, mga higala. Ni siya. 3 years. Pagbalik nako diri. Wala may serbato lagi. Inay lang po. Ha? Inay na. Serbato ko no? Oy. Ayuno na dai po. Oo. Nakakuha na nila pag-abre. Unsa? Pag-abre nila di ba? Pag-ayo sa easy. Oh, naman. Nakakuha siguro na, nakahil. Dili. Dugay na. Ipakuha na to nila mo, ipa-serbato niya, gi-adjust. Kaya nindot na to kay abre. So may kuha na, anong kusog na serbato sa una. Dugay na ba yan? Kailan na ni years wala itagandangan? 3 years? Oo. 3. Okay guys, ha? Sugod na wala na ka wala direct drive tarong until pagkuha ng license. Di mo to tong serbato. Okay guys, sakto na ni kay traffic na. Bye buska.